Karon adlaw sa Biyernes sa ikalima nga semana sa Kwarisma. Adunay karaang panultihon nga nag-ingon. Walay maayong buhat nga dili masilutan. Usahay, kun magminaayo ug mas manggihatagon kita, mas mabangis hinuon ang mga tawo kanato. Mahimong pakasad-on kita kay dili paigo ang atong gibuhat o kay sayop ang atong gipamuhat o sayop ang katuyuan sa atong pagpamuhat o kay nagpakaaron ingnon kita. Kanang maong pagsaway, maghimo kanatong malisod sa pagpabilin sa atong nasugdan ug sa padayong pagbuhat sa unsay husto. Mahupay kita sa atong pagkasayod nga wala di ay kita nag-inusara. Ang inilang propeta nga si Jeremias miatubang og daghang pagsupak sa iyang pagwali. Makausa, gitambog siya sa iyang mga kaaway sa usa ka naughang atabay. Nagtinguha sila nga mamatay siya sa kagutom. Si Jesus usab miharong sa pagsupak sa pipila ka mga tawo sa iyang panahon bisan pa man sa tanang kaayuhan nga iyang gibuhat alang kanila, sa pagpakaon kanila ug sa pag-ayo kanila nga may balatian. Makapaabot ba kita og mas maayong pagtagad kaysa na sinati ni Jesus ug ni Jeremias? Sama kanila, sayod kita nga ang Amahan nagauban kanato latas sa atong mga pagpanlimbasog. Sila nga buot mo sakit kanato, dili gayud mo tunhay, kay ang Dios uban man kanato. Pamalandong. Sa akong paningkamot nga mosunod kang Jesus, unsa man ang mga pagpanglutos ang akong nasinati. Ako bang nasinati nga ang Dios kanunay nagauban kanako? Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Gianggaan ako nilag ang gikalisangan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matud nila, basin pag malingla ta siya, aron ato siyang madakop ug makapanimalus kita kaniya. Apan ikaw Ginoo, dapig kanako ug gamhanan kaayo. Mga pukan ug mga pakyas gayud sila nga naglutos kanako ug dili gayud mudaog. Maulawan sila pag-ayo kay dili man sila mulampos. Ug ang ilang kaulawan walay katapusan ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw, labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tawo, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug hunahuna. Busa pakit-a ako sa imong pagpanimalo sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit ug dayga ang Ginoo. Giluwas niya ang mga dinaog-daog gikan sa mga tawong dautan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Nahigugma ako kanimo o Ginoo akong kusog, o Ginoo akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Diyos ko, akong bato nga dalangpanan, akong taming,
Akong kusog sa akong kaluwasan, akong kuta. Daygon unta ang Ginoo, mituwaw ako, ug naluwas ako gikan sa akong mga kaaway. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo, ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Ang mga balod sa kamatayo nagalibot kanako, ang makalaglag nga baha milumos kanako. Ang mga gapo sa kahiladman nagabugkos kanako, ang mga litag sa kamatayo nakaapas kanako. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo, ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo, ug mitawag ako sa akong Dios. Gikan sa iyang templo, gipamati niya ang akong tingog, ug ang akong singgit kaniya miabot sa iyang dalunggan. Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo, ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Unya ang mga Hudiyo mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, "Gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa Amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon." Ang mga Hudiyo mitubag, "Dili kanamo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tawo ka lamang apan nagpakadiyos ka." Si Jesus mitubag, "Nahisulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo." Kung sila nga gihatagan sa iyang mensahe gitawag sa Dios nga mga Dios, ug ang kasulatan dili man gayud masayop, nan nganong moingon man kamo nga ako nga gipili sa Amahan o gipadala nganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kun wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong Amahan. Apan ko nagbuhat ako niining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo motuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang Amahan ania kanako, ug ako anaa sa Amahan. Ug dakpo na usab unta nila si Jesus, apan miikya siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namunyag si Juan, ug nagpabilin siya didto. Daghang mga tawo miadto kaniya. Sila miingon, "Si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod niining tawhana tinuod gayud." Ug didto daghang mga tawo mituo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.